Ang kaluwasan alang sa tanan. Roma Kapitulo 10 versikulo 1 hanggang 21. Mga igsuon, dako gayod ang akong handom nga, ang akong mga isig kahudyo maluwas, ug kinigi na ampo ko sa Dios. Makapamatuod ako nga kugihan sila sa pag-alagad sa Dios, apan dili sumala sa kamatuoran. Kay wala sila masayod sa pamaagi sa Dios sa pagmatarong sa tawo. Nagtinguha hinuon sila sa ilang kaugalingong pamaagi ug wala nila sunda ang pamaagi sa Dios. Wala sila makasabot nga ang kasuguan natapos diha kang Kristo. Kay pinaagi sa gibuhat ni Kristo, ang matag-o sa nga nagatuo kanya maulang ang gipakamatarong. Mao kini ang gisulat ni Moises mahitungod sa pagpakamatarong pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, ang tawo nga nagatuman sa kasuguan magakinabuhi sumala sa kasuguan. Apan mao kini ang ginaingon sa kasulatan mahitungod sa pagpakamatarong pinaagi sa pagtuo, ayaw pag-ingon sa imong kaugalingon, kinsa ba ang moadto sa langit. Ang buot ipasabot, sa pagpakanaog kang Kristo nganhi. Ayaw usab pag-ingon, kinsa ang mokanaog sa kinahiladman sa yuta. Ang buot ipasabot, sa pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Hinuon ang kasulatan nagaingon, ang pulong sa Dios hadool kanimo, anaa sa imong ngabil og sa imong kasing-kasing. Ug kining pulong sa Dios mao ang mahitungod sa pagtuo nga among ginawali, kon isugilon mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug nagatuo ka sa kinasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa kamatayon, maluwas ka. Kay ang tawo pakamata rungon sa Dios kon mutuo siya sa kinasing-kasing. Ug kon musugilon siya sa iyang pagtuo, maluwas siya. Kay nagaingon ang kasulatan, ang nagatuo kanya dili gayud maulawan. Ug kini nga saad alang sa tanan, Hudyo man o dili Hudyo, tungod kay ang Ginoo, Ginoo sa tanan, ug nagahatag siyag panalangin nga madagayaon sa tanan nga nagadangup kanya. Kay nagaingon ang kasulatan, si bisan kinsa nga modangup sa Ginoo maluwas. Apan unsaon nila pagdangup kanya kon wala sila mutuo. Ug unsaon man nila pagtuo kanya kon wala sila makadungog mahitungod kanya. Ug unsaon man nila pagkadungog kon walay musugilon kanila. Ug unsaon man paglakaw og pagsugilon sa mga tigbalita kon wala sila ipadala. Sumala sa kasulatan, pagkatahom gayud kon moabot ang mga nagasangyaw sa maayong balita. Apan dili ang tanan nagdawat sa maayong balita. Sama sa giingon ni Isayas, Ginoo, kinsa ba ang mituo sa among giwali? Karon makaingon kita nga ang tawo mutuo lang kang Kristo kon makadungog siya sa mensahe mahitungod kanya. Ug kining mensahe madungog lang kon may magtudlo ni ini. Karon, nakadungog ba ang mga Israelyanhon ni ini nga mensahe? Dili mahimo nga wala sila makadungog. Kay nagaingon ang kasulatan, nadungog ang ilang tingog sa bisan asang dapit. Ug ang ilang mga pulong milanog sa tibuok nga kalibutan. Unsa man, wala ba sila makasabot? Dili mahimo nga wala sila makasabot. Kay sumala sa sinulat ni Moises nag-ingon ang Dios kanila, pasinahon ko kamo sa mga tawo nga dili Israelyanhon. Pasukon ko kamo tungod kay ipakita ko ang akong kaluoy sa mga tawo nga wala makaila kanako. Misulti usab ang Dios kanila pinaagi kang Isayas, og walay kahadlok nga misulti ni ini si Isayas sa mga tawo, nakaplagan ako sa mga tawo nga wala mangita kanako, ug bisan wala sila mangutana mahitungod kanako, nagpaila ako kanila kon kinsa ako. Apan mahitungod sa mga Israelyanhon miingon siya, nagpadayon ako sa pagpaabot kanila nga mga gahig ulo ug mga masupilon nga mubalik sila kanako.